Gihimo dayon ng blessing sa 24 ka brand new nga multi-purpose utility vehicles nga nakaparada sa atubangan sa City Hall sa Igacos. Nakatakda kining ipang-apot-apot ngadto sa mga barangay sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte aron mapalambo pa ang operasyon ug serbisyo sa mga opisyal. Ato sa blessing nga gipangunahan ni Mayor Limuel Reyes ug Vice Mayor Richard Gindolman ug mga sangguniang members, gisulti nga taunan kini og GPS tracking device aron masiguro ang accountability saktong paggamit sa sakyanan o serbisyo ngadto sa komunidad. Gani adunay comment sa post sa Samal Island information page nga dili gamiton sa personal ang sakyanan ug ang taga-barangay gyud ang makapahimulos niini. Aron tuiga gilaom makumpleto ang mga sakyanan aron maapod ngadto sa 46 ka mga barangay Igacos ug kulang na lang kini og 22 ka units. Sumala sa report, igo lamang gituman ni Mayor Reyes ang iyang gipasalig sa mga barangay officials na mohatag og sakyanan nga magamit usab panahon sa emerhensya. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.